Anyalaki din! Ay, anya mo tandi kastoy bakit? Awan mo tandi pakitang dananan. Uwan nga rod lakay. No kaano mat nga awan pakitang danan. Isuma ti panakaira na may ibusan ti abasto di ti balay. Ay, bareng manwad na umay agayab. Urayak ni kalbo nga umay kahit. Ha? Apay ni kalbaw lakay. Adda ipaaramid na. Ay awan ba kahit? Bareng lang no adda trabaho apangawisan na kanyak. Kasta ka de. Ay na, sapay lako mga rod ta adda. Danda ni maibusan ti bagas tayaw. Kasano ngay busing kalbaw? Adda ka di trabaho mita. Ay kahit adda tata. Adda yamot ti aldaw anabakantiya. Ay sabagay mo't kiti sa dino nga raw dayan ti trabaho mita. Ay aban nagpan ba? Ay katuwa na tata. Lucky day no kayat yaw. Ay ngay at trabaho day jay. Agtuping tayo tata. Adda ngaming kontrata kay Jedaya kay. Isaw ti trabaho kita. Ang mga no at dapat mo mamabaling nga mayaban. Iti kasta, ado tayo. Ay ni Dario nagpada ka ba nga wan trabaho na? Sigurado akayat na dayjay. Ha? Sino Dario day ta, tata? Bayaw ni Beth dayjay. Nagapaw jay baba. Imay laang ditaw itaawan ka no trabaho na ijay ayanda. Kasta ya. Ay kat ayaban nyo tata. Baglang damay babaon, ngagbunag iti pataw. Ay, wala. Ay, may abda ba pa nakijayayan the best in Tudmalaw? Kasaritak ni Dariaw. Imayak ta umay ka kung masaludsunan, no kayat mo ti umay makitrabaho. Kituan atata. Apagisaw, awan trabaho kita. Sa dino ngay abanda ti pagtrabahoan tayo tata. Ijay daya, ada kontrata ni kalbo ijay. Tisigaw na pakisursuruta kiti trabaho. Ay kasta ka de. Ay nasayaat nga rod ano kasta tata. Kag, kaano ngay amang rugi tayo? Doon bigat. Pagiso alunes. Umay kantulaan nga di tiya balay. Dagasin na kijay. Tagidan ta namapan. Ay, uwan sige tata. Ay kete, agyaman at unay iti panangawis yung kanya. Itaam alakay. Amangan kit di mat no paglulukwan manan ni kalbaw ni Dariaw. Amumot yung ti ugali day jay akalbaw. Awan lat di na pagtetripan no sumro ti kuwatit na. Ay, saan mo siguro baka? Sapay adda ti ugali ni kalbaw. Nga uray di na pa'y mo jay tao. Pagtripan na latta. Ay, saan na? Alangan kiti mo tabaybaya. Ay, nga serbek apang lakayan da. Nubuy-buya ang lata, nubilang lang. Ay, makabandog mo ta talaga ti kasto ya trabaho. Wan nga rod tata. Ay, da kayaw napigsa kayo pa'y. Gamno siya nga dani ti kasto nga itad. Ay, naglaga ka mabanaw ka. Kahit, no kayat yaw, uminom tayo pa ya. Sakbay tayo nga gawid. Bagla nga agas ti bandog mo ta. Ay, katuwa na. Ibaon mo ni Dariaw ang mapangumatang itetersina ni Petra. Dario, mapan ka? Ay katuan Ilis tayo tigatangag. Itikas ta, awan malipatak. Anya? Mala, ilista mon kalbaw. Adamay di papelken bulpen na paglislista amiti aldaw tayaw. Ilista maaw.
At dan samot something na radya kadwa tata. Nya something ngay bagpagambal. Una, apay masapol nga ilista ti mapan nagatangan kat arak lang mait kan pulutan ti katangan na. Ay, kwa, nalipatak kay bagakan ka ni Dariaw. Di na mo tagbasa ka nagsurat. Ha? Uy, naiso ano ibaon tayo mapan kumatang masapol nga ilista amain. Ha? Nya. Kasanon nga no mapan ni jay syudad. Ken kasano nga no mapan agaram iti balasang. Di ba'y hawanin na. Anya? Kasano pa yung makaasawa na dyan Dariaw. Nurid magaya. Ha? Anya tigatangam, Manong. Kwa. Atoy, insurat da, no anya tigatangak. Aday ta. Arak kan pulutan tigatangam. Uwan natin, uwan. O sige, mabait lang ha. Isaganak tigat-gatangam. Agyaman ako unay, ading. Amoy tata. Anya ti amo may. Ibaga Dariaw. Kurso nadak nga ije balasang nga da ije tersina ijay. Ijay ni. Ijay igim matangak iti arak. Ni Petra kurso nada? Petra gayam tinagan na. Why, Petra tinagan na da jay. No kaya't mo, tulungan kang agaram kin ko na. Ha? Why, di ka madanagan kanya. Tada kita abanag, ti-expertise ko. Anya? Makapailag yung may sa kadwaming agtrabaho. Ha? Tapoy? Di na nga mo nagsurat ka nagbasa. Ano? Makapailag nga raw tatunggal ibaon ko ang mapan gumatang. Masapol nga isurat amin nagatangin na. Kahit, anyangay ko mati nakakataway ti dayto. Ha? Di kakatagyaman, ta saan ka akaskan ko ano? Katkatawak takasanaw no dan tumagustuhan na balasang. Awanan na, ibaga na pa kursunada na kanon ni Petra. Ay na, kalbo. Awan ti makapailikan ko ano. Nga oray di na amo ti agsurat ka nagbasa. Kan anya kumangay, naggusto kin ni Petra. Awan matdakas na. When ang pampanunutoy lang amin, di naman lamatiksan, no maawagan ti babaya kursunada na. Gapota di na ngarod amot ag cellphone. Anya matindi kasi abyan. Tong palbiag abureng. Anya laki day. Imayak tata. Taumay ko kumaibaga kata kayo. Ajak pa'y makaumay ag trabaho ita. Madi nga mintiriknak. Panagriknak ita. Guri-gura nagsamat ng tata. Kasta ka na ay kiwana. Madimat no pilitam ti umay ag trabaho no di mo kabailan. Malahag pa imbag ka pa'y. Sana balay, takabailan mi mat kinikalbaw di trabaho nga uray da kami pailaan. Agyaman ak tata. Pakibagayo man laan kini Manong Kalbo. Umayak tulatan no maimbaga na. Wen kayam, imbay ni Dario itay di balay.
Saan pa'y kano ang makaumay at trabaho ita? Ha? Taapay ka no, tata. Madmadi ka no tirik na. Kaslag kakapso magamain. Kasta ka day. Ay kahit una. Narigap mo, no pilitin na ti umay ag trabaho, tata. Sa nabalay, tao may tumidlang dayay. Amo matyan ni Dariyaw. Nakakait, abaraw. Wain, tata. Mala, ag trabaho tang araw day. Tapno malpasay. Neng, kanya nga iday ta imot mo. Kasla rubos mo. Wain, rubos at talaga day toy. Ha? Ano mga iday to? Ada pang tadak. Anya? Ay sus, ang aramid ka. Masakit ka nung amin ni Dario kahit. Iso nga no agsubli ti trabaho. Day toy, titad ka. Anya? Ay sus, ang aramid ka talaga. Inton kuan, makaungot dayjekan ka. Danugan na kalaka nga ron. Kasano ang makaungot ka niya? Di na mo amo, tagbasa, kay nagsurat. Anya? Ha? Ala, pagtripam dahi at tao. Takit na no anya ti maaramid na kan ka. Anya, laki din na ya. Awan ti maramidan na dahi. Kitag man, nanya taramidan na. Anya? Saya, tayo may kandaryo. Ay, wen, imayak ta kaya't kong trabaho. Kasla nagmading amin no, tartarak ng ti sakit. Ha? Kasla ad-adalaan nga sumaksakit ti saan arumbang nagsakit. Kasta talaga, Dario. Sigurado ka, kabailamon tayo trabaho? Di mo ko mapilitan ti bagima. Kabailak, sigakit di may. Masaya at nga rod no kasta. Mala, agtrabaho tayo nga rod ay. Nay, apay ngay Dariyaw. Kaslag kakapsot ka pa'y may. Ay, uwan nga ro, tata. Ay nasaysaya at no agawid ka pa'y laang. Abagan kiti may no mapasublian ka. Ha? Nay. Apay. Ay ibagbagak nga rod ken kwa na nga uray agawid pa'y laang. Kaslag kakapsot pa'y kat nga bayn. Kasta ya. Mala, umay ka pa, ikipaglinlinungan tayo, Dario. At day patumarkokin ka. Iti kasta, pumigsa ka. Ha? Umikan, siyak ti makamukin ka. Masiguradok a pumigsa ka. Anyangay nga agas da ito'y. Manong kalbaw. Basta agas day tayo ti sakit ti bagbagay. Managkakapsot, ken amin narik-rik na ti bagay. Nay, mayat nga ro da. Ay, sa dinungay tinanggatangam iti da ito'y. Ay basta, ginatang ko day tayo di pa eh. Di ka madanagan, saan pa yung mga expired day ta? Ay, kasta ka day. Ay, agyamanak nga ro da. Ala, tumarimon. Tapno mariknam, tinagpaiduma apigsa. Oray kita, mintong bigat. Pumigsa ka iti kastaw na eh. Makatrabaho kan taon, iti taw. Ay, tumarikman nga raw. Kalpasan na. Iturog ko biyet. Sige. Manawang ka pa yung araw dito eh. Dario. Lakon? Nay. Apay akatawa ka. Nay.
Itay ka pa katawa. Di ka pa ibaga, doon niya tikat katawa. Tapno ang katawa ta doon. Nay, matin siya. Ay, unay. Ay, lapdap Ay, saus. Ay, narigatan. Sapay umadanin ti baro atawan. Ay, narigat mo't agbaro atawan ka, abagtitan. Ay, saan mo tata? Anya lagi din. Ada lang amin katawa. Kastoy unay nga katawa ka. Mala, ang katawa ka nga nga katawa. Aging yama bandog day kapangam. Apay nga tata? Apay akas tati langam daryaw. Apay nga giganam data. Tata, jak nga rin mo. Kalat madlatan nga. Agtangken. Anya! Ay, agmauyong kasama tayo. Isan tata. Podno ti papagak. Paramis. Agtangken mo tan. Ay niya! Ay isalbag ka! Ay sus! Nanay! Anya tayo tinuwar mo at tayo. Uun tata. Iso tayo tatin patumar ni Manong Kalbo kanya kitay. Ay, ti awanan bay na kalbaw. Ay, awanan bay na talaga. Apay tata. Ay, saan nga agas day tayo iti sakit ti magbagay? Ay, ikano rubos na itaw. Iso anak ko na mga agtangken takwa. Ay na, ay saus. Anya, isalpag kit ni Daya Kalbo. Ay na, makaraman Daya kanya. Mala, bayam da siya ti baka amukan ko na. Ay, amangan no agdinangran kayaw. Awanan ka itibain. Kunakno ko na mga awan ka ayat-ayat mo nga madamit gayam. Anya ka din day nga ibagbagam. Awan ti kaya ayat ko niya. Ay, ulbod! Sana gaputa amom ngay ayatan ka. Kat gundawayam ti kinasingbat ko. Mahal. Ay, di nakawagan iti mahal. Tawan ti mahal ko akasken ka. Kwarta nagayam ti kayat mo kanya. No imbagam ko maitibay laeng, ta sana ka nagasgastos iti date ka. Salba ka kit di. Ala, gusto ko man. Gusto, pang-asim. Ay, saan? Maruruda ka talaga. Jak pa'y napnak iti inaramid ko kan ka. Iso ada ito iti para kan ka. Dahil tati magganap mo, babaero. Nagsakit mo din tero pagkadinanog mo, mahal. Ay! Nasakit ka di dayta? Nasakit ka di? Ay, kasta, nasakit gayam. Maminsan pa man, dayta. Napo ka o ti kinabaklak, gabugan ka. Napo ka wa talaga, manipo dita. Saan ka nga agpagpakita kanya? Tapno mo man niya, naragsaka ka makakita ken ka nga agbaro at awan na bukol-bukol dahita rupa magana mo. Kayo magayam, tata, Dario. Wan, imay kamay. Takayat ko mga ipapas ti pungtot ko kan ka. Awanan ka iti bain. Ngay, adinanog na mulatan, Dario. Makitkitam lang aro din bukol-bukol tero ba? Nayunang pa langit. Ay, agabay sinararamid mao. Ay, nakalbo aya. Amin mat gamin kit paglulukwam. Ya kamo tagbasa ka nagsurat. Ngam amok ti dumanog. Amok matlang tagungag.
Nang ro na kaskan ka paglulukwam dagiti sana rumbang. Anay ko dali pangasim ah. Hey. Ito kumamot din ah. Kungkudam. Ay, saan? Dinakdiktara ni di kayat kong aramidan. Mawanan ka iti bain. Pag tumaranakit din iti pagpatangkan, amumot nga awan asawak. Makapapungtot ka talaga. Anay ko dali. Aday ta, imbes ama siya ka. Saan? Gunggunam ko nakki diya. Anya? Paglulukwam to mga minti amin na banag. Anya nga ita, instant lang arud takarmam. Ha? Dayta, timaganap mo. Agbaro atawan, akas tatilangam. Gusto lang. Tapno adda pa kalaglagi pam iti kinatarantarom. Nagpuna ngamin apag tumaram iti robos di tao. Naimbag kumamit, no nabayag kayo nga gamam mo. Nung saan mo? Alauston mana. Promise. Saan ko nga ulitin? Sapay la kuma. Taumay dito'y je bakla alinuklukom. Tapno danugan na kapay. Barang mairisan day tarupam. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.